Sibog na na imo dito kay sunod na na. Eh, balik-balik taron na kay punduhan na tong jumbo. Nagsige, magbalik-balik sila. Kaos sa gripo eh. Ano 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 magbuot ni ka nga. Tubig ra man amo kuha. Umi nangawat. Tubig gani niya. Pila na nang balik ninyo? Dako Sus. ba ka kung bayaran rin sa tubig niya? Nagsira mo balik-balik niya, way. Ay, sir, ako'y labot na ng bayran na nimo. Ang amo nga makakuha mig tubig dire. Kay ako masuko ra ba kung badlong-badlongon ko. Murag nagkas ra man mas tubig kaysa ligo mo nagbayad. Ako may nagbayad gid dire. Ikaw lang yung nagbayad pero ako mukuha ra ko niya mga napuo lang kabalde. Grabe di nakaiban siguro oy. Po lang. Grabe na po lang. Di nakauiban ang napuo kabalde. Mara bag mo bayad. Di kaiban ang napo. Kung sa mga na ano sige mo nag-agas, di kaiban. Di nakaiban sa imuha eh. Mura lang ko na yung makapobre sa imuha ng napuo kabalde. Duha pa gid mo kabuok. Oo. Ang usasag magpaagas na ron. Kauban na nako. Ako ba na nimo? No. Matay Isunod ang imo dong, isunod ang imo dong. Kaya ay pag tuwa na ikahadlo ka na. Pag budget sa mas tubig ay kay ako may tigbayad anak, kamo di mo mo bayad. Ay ko sige kay na tag iya oh. Igbaw ang container, igbaw. Na, Wala ko mga badlongon ba ni mga silingani, kuralon ko niya diri eh. Masi malagpaagas niya, di ka mo mobayad ra ba? Kuralo nimo, gubon ko ng kural nimo. Kural-kural diha. Ay pag kuan pala kung magkuha mig tubig dire, tag-iya ra ka. Tag-iya gani niya di na nakabadlong ani tag-iya. Sus, hadlong na tag-iya. Ay pag hilabot sa ko, ay mabunog lang kag hilabot kas ko ah. Wala. Dali ano, kay mubalik pa tag katulo. Naguti ba ani basta isog nga to kontra nya kita. Di, di nakaiban sa imuha ng napuo kabalde eh. Ay pag Unya ay ikaw pag ma, hinakog, ikaw kay ma baki ra napo. man ang hakog ra ba? Ikaw ma napo na sad. Oh. Nya ikasunod adlaw napo na sad. Nya magbuot di ka dai. Na, di na gid ko Importante magkakaos mi dire. Magkakabo mi mo, wala gusto ka Ikaw na na, upo na na. Usik. Sus. Usik tubig. Una na nga to, una na nga to. Eh, istoryahan po ko rin tag-iya nga. Swapang kayo, di ka, di manghatag og tubig. Una na nga to. Ba, sunod ako. Ihatag ng tubig kung may bayad, naman ay bayad gud. Simo kog bayad anak kada buwan. Ay, sus, wa ko'y labot anang bayad ka kada buwan eh. Importante, makakuha mig tubig dire. Mura na ako gusto niya. Di ko ganahan na ba ng madlong-madlongon na ba ko? Ha? Sunod ay pagbadlong-badlong sa kuha kay gamay ra kay na. Di na nakaiban sa imuha eh. Hala na ba kay kog budget sa ako tubig, nya kamo masig balik-balik. Kung mag-uwan pagsawod sa mag-uwan ay para di kay mo makakaos sa kuha. Ay, di na pwedeng uwan kaya ang uwan ihugas na mas plato dangog man. Kinahanglan lang mig tubig gripo. Sabton gid minimo, sabton lang gid minimo kay lisod kay mo panginabuhian ron. Nami gripo pero giputlan mi kay wa mo kuy gabayad. Aning kamot lang gid mo nga Nya, makakaos mo kay lisod man mo. Nya ako ani madamay ko na sa inyo kalisod. ay, sus di na kaiban si imo eh. Kaiban nga ang bayaran na nako kada buwan kadako. Unya, Biyaran gyud na nimo kay ikaw may ni kwarta kami wa may kwarta. Magdungan gid og kalisod ani kay ako man sitig bayad nga kamo di man mo bayad. Ay na lang gud, ay na lang hinakog. Bati ra ba ng mga taong hakog ra ba? Dapat ug nagkinahanglan gani ang imong isig katawo tagaan gyud na nimo. Dili kay mag hinakog ka. Pero sa amo nagkinahanglan mi aning tubig kay wa mi tubig. Unya og mga madaot mi dito sa kauhaw. Panghubsan mi laway, malipay mo. Oh. Kung si dadaan lang nga to, eh, nagbalik Ah. ikaw na sana. Di mo balik pa mi kaduha. Agoy. Sa man taong kayo. Balikan pa Eh gid. pag magbuot man ka sa among kuan. Kaos mi diha. Hasula naman mga silingana. Eh. Kita ilaman sa tubig. Si tagbayad binuan sila sig balik-balik bayad bayad. Paita.